Morning guys. Good morning. Ang ilaban gapon na ito nagpaon. Kaya ito na ning pikon. Kung laban na po kag lain. Ang laban na po mga lain labunod. So next episode na gunit. Mga shirt niya guys. Ini panglaban. Kaya di naman yung masuot. Di na yung masulod. Di na masakto din. Di na masulod. Nagkarag. Pilono ng giso. Trabaho. Bitsit. Napay ponda. Gana. Ito na po ng pick on. Ini suludan kay uga naman muna sa trabaho doon. Magko. So, nila ng hangir kay mataot niya ni. Palo. Itong hangir daan. Palingawan ng iko niya. Aper ta, aper. Aper! Ariko! Isa! Ay pamakap. Diti ka pa ka noon, digi ka. Hello guys! Hi guys! Good morning! It's me, Mingkoy! Mingkoy! Tubag ba? Tig Mingkoy na. Hi guys, good morning. My name is Mingkoy. Hi Mingkay, good morning Mingkay. Ay Mingkay. Kumusta anday? Uy, saba man atong kuan? Ilisi. Saba paggon ni paggon? Limot kayo? Kumusta man ang atong kuan dia? Pasinti, okay na ba? Iwan na ba gibati? Sa may gibati? Kasi may na po alas 9 na, ana na, wala na alas 9 na, gatas na ko. Nadidi. Uy! Dahil kay tabay yung panupi be? Wala mo sakit yung mata be? Yung mo? Sakit pa gamay. Dayon, kitsa man ang sa. Sakit pa kuno gamay. Lain ang sakit gamay o wala na. Wala na o sakit pa. Aw. Ano ba? May tabangin ko manupi ta. Tabang ka manupi. Nakuha na nakabuzag we. Uy, diara. Good morning, good morning, good morning, how are you? Good morning, good morning. I fine, thank you. Lugi mo. Lah, nga utog ya kontak. Muarang pa ba kanina ang mga ipo pa? Ako nang ininggilaban, kaya ako nang ipuson. Asa na may mo ang ipaipok? Di na magipagpanti na lang. Bito dakuha na bito na buyag guys. Ngang nila ko man. Mangarang pa ba kanina ang ipok be? Ngang ko man, kay sige magahap. Ngang nila ko man. Kay sige man ko o kaon. Kaon, katulog, kalibang. Uy! Iso ko dranag muarang pa ba? Hindi na maramay. Patay dyan kang mangita dyan kang short. Ugasa kang mangita kang short. Nagadaster si Lula, short. Duster ko mo. Patay nga mga paboritong short. Di naman muarang. Hindi na maramay. Mugisi mi. Ako na yung mga nilaban guys. Ito na yung adlaw ba?
hapon. Di na jud mo arang guys, di na mo sira. Oh, Wala. Dili gahapon nga tong panlagi. Grabe jud din ang panambot kay agang short di na mo sira oh. Muna diha. Muna diha. Isang sala. Kitang sala. Luyas ang mga short. Isang sala. Naman. Isang sala. Oy. Sala si mo ang papa kay gising. Guys, kita tong naay mga extra duster diha panadlisi din. Kaya wala na sa iba suot ko ng short. Mag-duster na lang. Kato mga duster na sa kusarina, mga sobra sa kortina. Pero hagya po ni siyang itabi kay puhon-puhon og musiksi na ko balik, masuot ra man gyapon na Ako na. mabitong ako ning gilabhan, kaya ako na ning itago. Siksi? Di uy. Ebo kabe, musiksik dili musiksi. Pero kani sakto pa ni naho. Mo niyang gisuot dia sa adlaw. Kaputo bagta. Ambi ko na mo ang ipok ug mo arang manaho. Kay pwede ba ko mangalbor? Gidangatan mo na ko short. Atan sa kay puro manaho musuot sa imo ang short pa. Kasi parehas na tag size. Hala. Ay sa. Wala parehas na lagi tag size. Alagi. Iyang short yo kay ang short. Hala. Kana lang short to. Tanawa parehas na tag size. Oh, sakto na ho. Kaon pa da. Aba pa more. Forever young, I wanna be forever Forever yan ko na siya. Malagapuan man na ako, uy. Buyag bernis sa baron. Buyag. Saan mo siya? Bernis baron? Bado. Mura naman yung taon kung napasagdas kusina. Gaan bitaw. Intingog ang basir. Ang basir intingog. Gipasagdan sa Sala. sala. Nagsigig kaon og Kani ko Gayon. ang jumper, marang pa ba ni? Basig din ako maangay masutog jumper, mura na ako kuwan. jumper mo ka mura kag si Buyoyoy. Kailan mo Buyoyoy guys? Sanida sa una. Di ba na ng Buyoyoy? Karon, awa, naibuyayay na po naibuyayay. Kay babae man. Buyoyoy man to karong buyayay. Oh, muna si Buyayay. Kailan na mo guys si Buyayay? My name is Buyayay. I live in Consolacion. Hala. Patay ka. Aram luwag ka na sa una, be. Maraming kaluwag sa una, karon kay karon namang uta. Wala ko yung ngay musutog ingani. Ayos ah. Para naghuta. Ay, ota, imara mo ng giplex god. Ota, pa kuno. Gisupot yan ni og muarang ka ba? Kawahan na laman. Siksik kayo na maninday isda. Ang garage na laman ni pang ang mga sanina nga di na muarang jay palit og bago. Ang arang mo na. Di tiot na. Arang na. Ay, beto, pag mo ni challenge mo para paniwag na bayo. Bawal na sa muniwang, eh. Paniwang mo na. Uy, maniwang pa ko. Baba yung resistensya. Maniwang pa ko. Ano sa Ang basir. Ang basir ang tingtingog ah. Kinasa ako no. Kinasa. Ugma, ug madamlag. For sale na ni guys. Manglaba. Ningang pero kani ang mga paboritong short nasa nang taguan kay basin di ay. base ng tama? Tama. Taga nagkontra. Ang karsonis. Hindi naman sakto na eh. Hala. Hindi naman sakto na. Ang karsonis guys. Last nilang suot diya sa katong daay kuan, Abril. Litrahan. Sa wapa ko na pereha paning suot. Di tanawan nato. Sakto na ako. Hindi na naman sakto yung view eh. Hindi na lagi naman sakto. Di na Manang jud mo pungson sakto. magdili. Tama na lang mga just dapi-dapi. Di? Hindi na lagi naman sakto. Natag na laman ng Inday Christine. Hindi na naman sakto dahil. Hindi pa ng mga nagkuhan ni pangat. Wala na, di na di siya musak. Katama na naman ng dapi-dapi. Uy, hindi na musulod bin. Di na jud. Ang garage sale ni.
aning i-for sale sa Facebook. Kasi na, ganahan mo palit, oh. Hindi na natay pang palit og bago. Yang igarad sil kay mamalit man siya bago. Siyempre, wala ko'y masuot. Ganahan na ba dyan ko na ng karsonisa o haning paborito? Nabi. Ano sa magnana sa ta? Mama na dyan sa... Muli mo lagi na. Pag-unaw na ito ko na siya. O sa'yo mo na. Ayaw ko na tabangin ako. Magnaon ako ba siya ang buhaton? Mag-unaw na ako. Ay, sa mag-unaw na ako. Magnaon na ako siya ang buhaton nga maarang nagbalik ng mga short na gagmay. Kaya ang mga short na gagmay guys, hindi lang din mo arang tama na dami-dami. Ginoo ko panabang. Pero kani mga ngani mo arang raninahe. Ngani. Pero ang mga maong maglisod nagsuod. Ginoo ko panabang. Guys, giba mo guys. Ngayon di siya na marang. Naputugtugog mo na siya. Wala ko isa nina. Kiningarang ko na ako. Banin ko banin na masud. Ano sa ako naingan ni magpalit ko? Ikaw rin ko sa may nagpapalit. Ako rin gaji asawa nga. Dihilig magpapalit-palit. Maghuwat ra kong palitan. Taksil ka na ako, be. Be, nagtaksil ka na ako. Taksil? Lagi? Ano nagtaksil? Buwang ka? Ano buwang? Ningon ako nagtaksil yung pabuwang. Bitaw. Kasi Taksil ako ka. nagtaksil. Ang sa'yo mo ang Ha? anong wingin tang taksil ko. Basta. Basta. Taksil ka na ako. Nanong nakaingan mga nagtaksil ko, naka-ebidensya. Kasi mga ebidensya, babe. Ito ko na siya. Kasi mga ebidensya. Sa lidar kita ko. Sa lidar kaya itong natanawan. Jujukuin na nagtaksil ko. Kaya di gani ko makagawas na ng bahay nga. Asa ko pa doon. Dahil mo ko inin nga nagtaksil ko. Ha? Oo guys. Jujukuin na Ala. Jujukuin ko sumanginding nga gataksil ko. Ala, katurbang nakitang sa lida gabi. Kaya ka na ko nang maito. Kaya mo kuno na yung nagtaksil. Tinood. Ang kanang nanumangil mo ay gataksil. Hindi nang istoryahan. Kamit lamang kabukalami. Kalawi. Taksil-taksilan. Taksil jud ka na ko, be. Unsa imong gibuhat nako? Bakit ano bang ginawa kong pagtataksil? Wala naman akong ginawang pagtataksil. Hindi ka Mabuti nagsabi. akong asawa. At ina sa anak mo. Hindi ka nagsabi, nagluto ka pala doon na itlog. Naglihim ka sa akin. May klaro. Kita may direktor na niyo. Pataka na magyaw yung mga artista. Ala. Normal. Seryosong usapan. Nga no mga gadget nga. Ang pagtataksil man nga naasi mo ang una-una. Mumigil sa TV. Taksil ka. Nagtaksil ka sa akin. Ako rong gisundok. Kinato git pawa lang sa kongit ba, pawa sa ugong sa edad pa din, pawa sa mga problema. Muna na nakuha ni mo si mo ang tanaw manumangil na. Ako rin gi-apply ni mo. Ako rin gi-apply. Mukalit lang mangil nagtaksil gid ka na ako be. Nagtaksil ka sa akin. Ka sa mong gitanaw nga Sa salida na yang gigon. Nagtaksil ka talaga sa akin. Oh. Ako rin gi-apply ni mo. Taksil. Taksil ka man sa sumpa ko. Sige ka pamuna mo lagi pamisir. Ayaw na. Ninakaw. Nikantar ka nila. Di mo na. Taksil ka man sa sumpa mo. Kailangan kita sa puso ko. Na? Ano lagi panood? Nasakitan ako. Hindi pa kasi panood.
pangluhod, sige panghapak, sige Ay, kuan, sige pamiso. ay sabi kay murag nagbuot akong dugan na. Nasakitan ako si mong gibuhat ha. Sobra na nang imong gibuhat. Sobra-sobra na yung mga ginawa mo sa akin. Hindi na kita mapapatawad. Guys, pasensya na guys ha. Kiring punta ka guys. Murag hyper kay ko. Sakit na ningang Daria, sige magpislit ha. Ay sabi, kita rin tawag sa paminaw. Kung silingpan rin saba, kita saba kayo. Kasi sa baan, ikaw number 1 sa Mamaya, baan. Grabe na nang imong gibuhat na ho. Ay grabe. Hindi kita sinaktan. Ingnan pa ko ni mong taksil, sigihan pa ko ni mong hampas. Dahil hindi kita sinaktan. Minahal kita ng lubos. Medyo kay mahimo pa. Minahal kita, higit pa sa buhay ko. Muna na'y nakuha ni mo nga sige tutok na ng TV. Pati Kabaw ka, kasawa eh. hing na nagtaksil. Kaya ka ba, pag ko yung mga buhaton, nana, ako. Kuan ba? Lingaw-lingaw, ginagmay ba? Makuha ko pang magtaksil. Asa pa ko makakitag laki nga ingana nimo. Ay! Sus, ginoo. Beto yung kinalanon ba? Wala yung kinalanon ba? Beto yung gusto ni mo? Muna yung na sa panahon karon lisod na mangitag laki nga ingana nimo. Nya magtaksil pa. Ay, kay ko, bulog-bulog yung taon ba? Kay, igor na ba ako eh, bulog-bulog yung taon. Karong panahon na tagsa na ka makakitag laki nga matino. Mubuhat sa mga buhaton sa bahay. Kagaran jud mga bana sa ligra sila ang mga asawa nga dimulihok sa mga lingkonon sa kanay bahay. Munang ako nang pinakaswerte sa tibuok kalibutan. Nagseryoso, mura din na po taong ganang patawa Na na. nakakita ko ka ng bana nga ngani. Kuan man. Na katugo na pa si Jinbors, pisok na pa ni Ron. Ang pagkatug mo'y nakadako na ho, guys. May sa buntag palang matug na. Mo'y nakadako na ho, guys ang kanang kuan. Tug. Matug. Buntag hasta kahapon, tuong na po na siya. Kaya agahang pagkaon, tag-isa ka ka para managahang kuan kanon kay siyempre musunod tas ka na na doktor. Limit, yes, limit. Kiningan ng doktor nga, 1 ka para dyan kuno iyahang kanon. Para iwas po Pirmi. sa kuan, high blood. Diyan na tingara kung anong ning lubo na kung ginganin ako kalubuha. Agahang mga short, ginama. Arang. Ay, mo to sa merkado rin, may gulay. Dengi pabutangan ni Junjun o kanang buwak dito dapit guys to Kay murag press food sa kanang nay pamati ba nga naay kanang nay buwak. Dani sa tagang sud. Di, kanina may suot tabi, nagpag-gurk ka. Mami nang gurk na kinighangin, kananang mo niya. Ano nagnahan na si Jag Majuhon. Ate ginawa na? Nagnahan nagmajuhon. Ate mo dyan. Nagkuno-una na po mo ha? Nagnahan na paggrek-grek. Naman yung gisut-suot ka tong day. Wa pa ko napirahay kaya niya magsuot ko ng item karon di ko nuhot og wakwak. Karon pa jud taw ni dyan nahuman og kuan guys, panglaba tong mga Hinihinira na pinatagahan. lagunonon nga mga natambak. Tampak ko guys, mga siguro mga Mga lima kasako. unong kabaldi. Siguro di ka ng baldi na nit, baka ramta naglabunon. Ako rang gihinahinay kay Nahuman ra dyan ni Jak laba. manak labatanan. Karong panahon na guys, di jud pwede magsuot tag ingani pajama o kuan kay grabe ang alimuot taga jud sa nga tanan. Mas komportable kung magsuot og mga ingani, mga spaghetti kay kuan ba, lamis pamati. Init pero musuot ko kanang mga naay mga bugton sa pajama so ginuo ko murag di ko makaginawa sa sobrang ka limuot. Muarang pa kanina ning aksyon naman ko kabalakas ang mga sanina oy. Ayos ah, malalim na. Action ko kabalaka. Ning balik agang size sa una nga XL. Sus ginoo ko. Sus, ginoo ko. Ginoo ko. Ginoong gagmay. Pumuta sa dilbay. Palaging press. Yes, thank you Lord. Naman ako laban, naman ang istupi. Okay. Ato na po pong merkado guys. Kaya mamalit ko utanan. Ang sudan. Ang sudan.
Agad yung mga masuot nga short guys, nga ni mga humukon. Pero napa ko yung mga short dito, mga maong katong das, mga niaging tuig na magtambok-tok ko. Kasi maarang pa to na ang uban. Kay Karon guys, na-action na sa problema. Kay nga no, di na kuno masakto niya niyang sinina. Aray! Sani, kabo kabilang yung tambok. Tamsi ba? Tamsi, tambok. Aray siya natin botang rin guys ha, kaya ito ni sako niya. unsa nang tamsi? Tamsi ba? Tamsi. Tambok na siksi. Wik! Wiw! Nakapambulawas niyo po eh. Ha? Na baylo naman. Tapay ko naman may siksi. Kung na may moy na. Awan na akong tiyan sa daghang kay trabaho guys, yung macho na kayo. Magbabay namin guys, mura ta among vlog karon guys. Bye guys, God bless you tanan guys. Kaya magiging po. Bye-bye. Salamat sa praming pagtanaw sa amang Bye-bye! amping mo sa kanunay.